Day Tikyang! Asa meron? Day Tikyang! Uy, Agtang, maayo kinaabot na gid ka. Day, ang akong manok ba? Imo nang gipatuktok? Aw, gitagaan man ako Agtang, pero ako kabalo kung gitok-tok ba to? Aw maayo! Kaya imong gipatuktok. Ako ra ba ang tao ng pinangga? Sus, may pang manok, pinangga pa. Aw dili man day, pinangga man putik ka. Pinangga? Unsa na ka pinangga ana? Ang manok imo na ikapikapon. Ako in taon pila na ka tuig, wala lang iko nimo ikapikapa. Alangan man og ikaw ang ikapikapon nga ang manok man ako'y tare. Dili man ikaw. Ug usa pa. Di naman ta angayan ana kay mga tiguang na ta. Aw, mao ba? Sige, ang manok na lang paulong aga. Hala ka tira. Uy day, asa man ka? Ay da, to kamare. Mari! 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 Uy, Mari, ikaw din na, day? Asa mo ka? Pre, asam ni si Mari, pre? Sus, Mari. Si Mari ni mo? Sige, rin yung naglaag. Oh, mao ba, pre? Mari, unsa man day tuyo ni mo sa imong Mari? Mari, lagi ko, pre, kay naglagot di ko sa imong pare, pre, ay. Sus, mao ba, Mari? O, lagi, pre. Sige, panari ba, pre? Sus, mao lagi na, Mari. Ako po gani, naglagot po ko sa imong Mari. Oh, nga naman po, pre. Nga nung naglagot mo ka kamari. Lagot lagi ko kay. Kinilaging ganbiyaan rata. Nya, wala lagi siya panahon sa kuha. Pareha kita, ani, pre. Atong mga pares, mo lagi klaro. Ang tuod, Mari, no? May paan eh. Magtari ng punta. Ha? Mas may buhat pasabot mo, pre. Oh, matik na na, Mari, oy. Si pare bitaw. Wala na yung panahon mo. Imong kumarisan, wala sa'y panahon ako. Aw, may pagkurambuso na lang nato eh. Mga ba, pre? Hala, sige, inya. Asa mo po na itong binyo, pre? Aw, ato ta sa libon, para di ta madakpan. Tay, tari sila sa libon. Ako dito adukon is antang na ato si tari pusta ko. Oh, sige, pre. Una lang dito, kay moapas lang ko. Aw, sige, Mari. Kay nag-abot din mo ato. Singgit lang kong ginilog. Kay mutubag ra kong biya. Sige, pre. Di na ako maglangay. Oto na ko. O sige, Mare. Bihag yun niron. Piskot ng bayhana. Asa naman to? Iwa mong gyapon ni uli. Bangway nilong agres mo ah. Sakit na mong bayhana. Bayhana. Uy, Agtang. Uy dong, kita bay. Huwag ka kita ni Inday Tikyang. Dong? Agtang. Ako man to nabatian nga na ako na sila itare. Tari! Kinigid si Tikyang. Susuko pa nga manari ko niya. Tari po dahil siya. Niya dong, asa mandapit ang tari? Anak na to sila yun. Agtang adukon to sila sa libon kay ang dili sila madakpan. Oh, sige kita bay. Mga tuta na kayo, mumusta ta. Nilog! Uy, maulo na. Nilog! Nilog! Biak, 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 biak. Biak, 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 biak. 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 Nilog! Biak. Nilog! Uy, isa ninyo largahe kay pupusta ko sa Ste! Oh, inupat! Oh, inupat! Lahi din yung tariya. Uy, Tikyang! Patay, tabla. Way nabihag.